Mayong adlaw sa tanang tigpaminawan sa Marva is official, ingon man sa magbasa nun niya nining akong kaagi. Una sa tanan, tawagalan ko sa pangalan Rodel. 40 anyos. Kasamtangang nagpuyo diri sa Cebu City. Apan dili lang ako isa-isay kung asag yung lugar ako sa Cebu. Aron lang sa pagtabon sa akong identity. Wagid ko'y nahuman. Nagdako ko nga usa lang kasi ka driver. Labaw na nga pobre kaayo ang among kagikan. Usa lang ka mananagat ang akong amahan. Igo lang mi nga naka-eskwela o grade 5. Unya pagkahuman wa na gyud mi nakapadayon sa among pag-eskwela. Tungod sa kawaton. Busa nakahukom ko nga mag-drive na lang og sikad aron sa ingon makatabang ko sa akong papa ug mama. Sa akong pagka-driver og sikad, doon ako'y nakaila nga usa ka estudyante. Kaedad rasab na ako gud. Pero nag-eskwela siya. Siguro kung nag-eskwela lang ko, makaingon gyud ko nga sama niya. Mauna sa bunta karon ang grade nga akong naabot. 18 anyos pa lang ko niya itong higayuna o nahimo na akong driver sa sikad. Tungod sa kawadon, maugid kini ang akong naabot. Apan sa wala pa na ila-ila na ako ang mga babae nga permi na akong ihatod sa eskwelahan. Tawagon lang nato sa pangalan Karen. Kini si Karen, anak kini siya og adunahan. Gisuportahan pag-ayos sa iyang ginikanan tungod kay bright man kining bataa. Ako na ang nahimo niyang suki. Adlaw-adlaw ako siyang ihatod sa eskwelahan unya pagkahapon ako pud siyang kuhaon aron ihatod na sa ilang Pinoyanan. Ambot ba? Nga sa matag adlaw nga ako siyang sugaton sa eskwelahan, bation man ako ang kalipay. Nga murabag naay pana nga magsigig panusok kung dili gyud ko mutungha sa eskwelahan nga kundi dito na ako siya sundoon. Usa ka adlaw ni ana, nangutana siya nako kung ano ko nung wa man ko maka-eskwela. Akong gisay-isay niya ang tanan kung unsa may kalisod, kung unsa ka pobre ang akong pamilya ug unsa gyud ko nga pagkatao. Wa ko'y gitago niya tungod gusto man ako nga mahibaw-an niya ang kamatuoran ug wa ko'y taguon niya bisan pa og gamay. Sa kadugayon sa sige na kong kuha niya, sa sige na kong hatod, nagkasuod mig maayo ni Karen. Hangtod nga, musugot na kini. Nga akong agdahon nga kung wa na sila'y klase ni kadomingo, manuroy ming duha. O siyempre, kay pobre man lang ko, ang akong maabot nga suroyanan, iko lang yun taon sa daplin sa baybayon. Okay lang ba nimo kining lugar nga mao ni atong gisuroyan? Pangutana pa nako niya. Wa may problema kung manorit ta dinhi. Ang importante man lang nako makasaligan ang tao nga akong gikuyogan. Matod pa niya diri nako nga nikupot sa akong mga bukto niya itong higayuna. Ug ako sab gikilig in town ug miingon nga may nalang unta ug dili pa ni mahumang orasa.
may unta ug di na lang mudagan ang orasan aron magpabilin nga naa siya sa akong kiliran. Gugma na pagkahan niya akong gibati ngadto niya, pangutana pa nako sa akong kaugalingon niya atong higayon. Kanindot di ay sa baybayon no. Labi na gyud kung padong na matunod ang adlaw. Ubanin niya ako din ni permi ha, kung waan ako'y klase kada Domingo. Hangtod ka no sa aman. Hangtod ka no sa aman nga akong daladalahon kining akong gibati. Ug dili pa nako masulti niya nga mahal nako siya. Katawaan lang siguro ko sa iyang pamilya. Kung manghuyab ko niya. Pobre ragod ko. Driver lang ko sa usa ka sikad. Elementary graduate lang gyud ko. Wa gyud ko makahuman. Apan sa gihapon wa nako gikauwaw ang akong pagkatao. At least na lang ha. Wa ko mangawat. Wa ko mag-adik-adik. Naninguha ko para sa akong pamilya. Apan layo kayo ang gintang sa among kinabuhi. Dato si Karen samtang pobre lang ko. Unsa may ako ikapasigarbo niya ug sa iyang pamilya. Kay pobre raman taon ko. Second day, akong gihatod na pod sa eskwelahan si Karen ug ako gyapon siyang sundoon matag hapon. Nalipay ko kaysa sige na kog sundo hatod niya. Mosakay naman sad sa akong sikad ang iyang mga classmates. Ug malipay ko kay dako-dako ang akong makwarta inig uli na nako. Doon na nako ikapalit og bugas ug ingon man uban pang mga kinahanglanon sa bahay. Anak, pahuway usab sa mong pagpanginag kwarta uy. Ayawin taon pagpasagdiang imong lawas anak. Usarabaya taon ng atong lawas. Matod pa ni Papa din ako. Ayaw lang kong kabalaka pa. Tanan buhaton ako aron makatabang ko ninyo ni Mama. Kaya man sad min ninyo pasagdi. Naninguha man sad mo para namo. Matod pa nako. Anak, ayaw lang kabalaka. Ligon pa ang imong papa. Dapat kanihunta karon nag-eskwela ka apan pasaylo ang dili na gyud namo kaya ang pagpa-eskwela nimo anak. Mananagat lang taon ko. O ang imong mama magatiman lang sa imong mga manghod. Pusa pasaylo ako anak ha. Nga dili gyud namo mahimo ang pagpa-eskwela nimo. Kutob lang yung taon ka sa elementary anak. Pasaylo ako anak. Gikakos ko ni Papa niya itong higayon na. Huwag na ngayon siya pasaylo din rin ako. Samtang sa laing bahin, akong gisoroy na pod si Karen. Sa baybayon nga kung diin dito may perming mag-abot. Dito may perming mag-istoryahay. Mag-isgot sa among mga kaagi. Rodel, mangutana ko. Nana ba kayo uyab? Wa pa taon ko uyab uy. Mas priority mo na ako ang akong pamilya. Di kinahanglan pagid nako nga mo lihok pag maayo aron makatabang ko nila mama ug papa. Kalo isab ninyo oy. Unta no. Wala lay tao nga maglisod. Kinsa tong tao nga mga arangan kaayo. Mao pa hinuon ang wa magtarong. Mao pa hinuon ang wa nag-eskwela. Samtang ikaw nga desidido kayong may eskwela.
wala gyud taon maka-eskwela. Matod pa ni Karen. Sige lang. Sige lang kung yun ini ang kapalaran akong naabot karon. Kay mas bulahan man kuno ang magpaubos. Kay tabangan pagyud sa Ginoo. Busa ikaw. Ayaw baya usiki ang imong pag-eskwela ha? Paninguha gyud nga makahuman ka. Kay kalipay gyud na ni mama ug papa nimo kung makahuman ka sa imong pag-eskwela. Matod pa nako niya. Unta, pareha lang tano. Pareha lang unta taog quality sa pagpuyo. Matod pa niya nako. Saon man nato kay maura man ni ang ako yung kapalaran. Apan, siguro kumusulti ko sa kamatuoran nga doon ako'y babaeng gigugma. Sa imong paminaw, sugton ba ko niya kung manguyab ko niya? Ha? Doon na di kay babae nga gigugma di ay? Kinsa man na siya? Guwapa ba na siya? Sama na ako? Dili man sa ingon nga guwapa na siya. Pero love kayo na ko siya. Apan siguro kutob lang ko sa paghandom sa iyang kaanyag or sa iyang pagkasiya. Kay pobre man lang ko. Nakaibaw man gyud ko nga dili ko niya mahimong sugton. Kay ikaw uwaw lang unya ko sa iyang pamilya. Ngano di ay? Mas bilinhon ba ang kwartahan kung mahigugma? Mas gikinahanglan ba nga doon na kay bahandi aron lang sugton kaniya? Ambot. Pero kung ako lang, mas maayo na lang siguro nga ako kining taguon. Kay kung ako ning ipadayag niya, nakaibaw manggid ko. Nga dili ko madawat sa iyang pamilya. Siya hinuon. Murag may chance pa nga madawat ko. Apan kung makaibalo ang iyang pamilya, sigurado mangyod nga dili nimo sugot nga ako ang mauyab sa ilang anak. Pobre ragod ko. Kinsa man gyud ang bayhana. Tabangan ti ka kung gusto kang manguyab niya. Matod pa ni Karen din ako. Kung muingon ko nga naara siya sa kong duol, nakasiguro ko nga magpalayo gid siya nako. Kung muingon ko nga mahal kayo nako siya, siguro malain siya nako ug dili na siya magpakita nako. Mas maayo pa nga ako na lang taguon ang tanan. Pusa ako na lang siyang gihagad nga manghuli nami. Wa man tayo pagbalibad si Karen ug misugot lambot sa kong hangyo. Ako siyang gihatod og una sa ila. Ug miuli na pod ko sa amoa. Nakita na ko si Papa nga naay ka istorya. Iya ko no kining kumpare. May offer ang iyang kumpare nga pahumanon kog eskwela. Mao nga naabot ko diri sa Cebu. Nipadayon ko pag-eskwela sa high school sa tabang sa iyang kumpare. Nagpasalamat kay kog dako kay nakahuman man ko sa college. Sa tabang sa kumpare sa akong amahan. O karon nagtrabaho na ko. Ang ako nasang mga igsuon ang akong ipa-eskwela. Si Karen,
pirmi gyapong naasa kong huna-huna. Pila na kabulan, tuig ang milabay. Wan agad ko'y balita niya kung asa na siya karon. Nakahuman na ba siya sa iyang pag-eskwela? Naa pa ba sila nagpuyo sa lugar nga kung diin dito ko nagpuyo usab? Mao ka na ang mga pangutana nga wa gyud katubagan diri sa akong una-una. Mao na ang mga pangutana nga bugtong ang Ginoo ra gyud nakaibaw. Magkita pa ka mi? Masulti pa ka nako niya nga doon ako'y pagbati nga doon niya. Sugtun ba ka ako niya? Ikauwaw pa ba ka ako sa iyang pamilya karon nga nakahuman ako eskwela ug may maanindot ng trabaho? Disyembre tuig 2017. Miuli ko sa Samoa. Gikan ko sa trabahoan ug milive ko og mga 1 month kay miuli ko sa Samoa. Nagkatapo kami ang akong mga igsuon, ingon man ang akong papa, kay wa naman ang akong mama. Namatay ang akong mama niadtong 2010. Nalipay ang akong papa ug ang akong mga igsuon kay miuli ko sa Samoa. Gikalipay nilagda ko ang akong pag-iabot. Nalipay usab ako kay nagkatapo kami ug ang akong mga igsuon. Apan usa ka lugar ang akong giadto dayon sa ikaduhang adlaw sa akong bakasyon sa Samoa. Miadto ko sa eskwelahan nga kung diin dito na ko perming sundoon si Karen. Miadto ko sa baybayon nga permi namong suroyanan matag wala siya ay klase. Dako na kayong kausaban sa eskwelahan. Bugtong ang dakong kahoy na lang nga kay Mito, maoy akong nailhan sa pag-abot na ako dito. Tuwad ang kay Mito, mao may akong perming pasilungan samtang magpaabot ko ni Karen nga mogawas sa ilang eskwelahan. Akong giadto ang lugar nga kung diin dito nagbarog ang ilang panimahay ug naagihapon ang ilang bahay. Lahi na kinigpinta kay gipintalan man kinig bag-o. Mga bag-unang tao ang akong nakita. Dili na kayo nako familiar ang mga tao nga nagpuyo dito. Ug ambot kung naa pa si Karen. Doon ay usa ka babae nga nanilig sa gawas tupad sa ilang bahay. Ako ganing gipangutana kung nagpuyo pa ba diha si Karen. Si Karen ba nga katong anak ni Mr. Diego ang nagpuyo diha ang imong gipangita? Matod pa sa kababae nga idara na. Maulagi na siya akong gipangita nang nakaila ka ba niya? Naapa ba siya dinhi? Ila pa ba ning bay? Maugid kayon ka to kadaghan ang mga pangutana nga akong gibuhian. Wa naman sila diha. Ila naman gibaligya ng baya. Ha? Ila na di gibaligya ang mong bahay? Oo. Ug dito na sila nagpuyo sa lain. Kadiyot lang ha, naman ko'y address dere. Ako lang nang ihatag nimo. Matod pa sa idarang babae. Doon na kinigikuot nga papel sa iyang bulsa ug yakin gihatag nako. Sa Cebu City na dahil sila nagpuyo ni Karen. Wala na dahil sila sa lugar nga kung diin dito mi. Paguman sa akong bakasyon, nibalik ko sa Cebu ug ako dahil gipangita ang lugar nga kung diin dito nakasuwat ang maong address.
pangitaon dagit ka kung hasa kang dapita. Karon pa hinoon nga nakahuman ako giskwela dili na hinunta magkita. Karon pa hinoon nga nakahuman ako giskwela dili na nun ako masulti nimo ang akong gibati. Karon pa ba nga daan ako'y trabaho dili na nako masaysay nimo kung unsa ti kakapinangga. Busa ako dayon gipangita ang maong address aron masulti na gyud nako niyang kung unsa ug unsa gyud nako siya kamahal. Tuod man natultulan ako ang maong address. Ug timing kaayo kaysa akong pag-iabot sa maong lugar. Naa si Karen. Mao gyud iyang pagawas. Smiling kayo ko nga miduol niya ug mingon nga, "Hi. Kumusta na? Kinsa ka man? Nganong nakailamang ka nako?" Nalimot ka na di ay nako. Pero ako pagid ko nalimot nimo. Ikaw pagyapon ang akong gipangandoy nga makita. Ako bitaw ni ang imong driver kanhi. Ang imong driver nga muhatod sundo nimo sa dihang nag-eskwela ka pa. Kinsa nga driver? Wa man ko'y nailhan. Wa na gyud ay kakailan ako. Ako bitaw ni si Rodel. Ikaw di ay itong driver nga perming musugat sundo na ako sa eskwelahan. Kadako na gud nimo kalahian karon. Migwapo naman ka og samot. Nya murag disinti na gyud kaayo ang imong gisulob nga sanina. Matod pa niya nako. Tanan tungod gitabangan manggod ko sa kumpare sa akong papa aron makahuman og eskwela. Mao ba? To di ay kanang magistoryahan ay retag usab ha. Kina pa magkukuylakon. Karen, pwede ba nga magistoryahan ay una tabi sak makadiyot lang? Sige. Ikaw ang mahibaw. Wagid ko niya balibarin niya itong hikayo na. Ako din siyang gidala sa usa ka kananan o dito taas kayo nga mong panagsulti. Gisulti na ko niya kung unsay akong tuyo. Akong gisaysay niya ang tanan nga akong gibati. Akong gisulti niya kung unsa siya ka-importante alang nako. Ug siya ang akong gihimong inspirasyon aron makahuman sa akong pag-eskwela aron sa ingon akong masugid niya ang tanan nga akong gibati. Ug tuod man gisulti na ko niyang tanan. Ug matod pa niya nga dili na ko na mahimo nga ako pang ipadayon ang pagpanguyab niya. Kay doon na naman ko no siya hinigugma. Ug pinangga ko no kaayo niya kini. Sa pagkadungog na ko sa iyang gisulti, murag gihiwa o kutsilyo ang akong kasing-kasing. Kay dili naman di ay mamahimong ako pa ang gugma ni Karen. Doon na naman di ay nauna niya. Doon na naman di ay nakapanag-iya sa iyang gugma nga ako
Ako manuntay na una nga nahigugma niya. Ako man unta mao'y tinuod nga nagpangga niya pandili na mahimo. Dili na mahimo nga maako pa ang iyang gugma. Tungod wa na. Una pa di ay nawa ang iyang gibating gugma diri nako. Ug matod pa niya kung nasulti pa lang unta ko sa una nga doon ako'y gugma niya. Unta kami karon ang nagkadayon. Kaysa sige kuno namong kuyog sa una, gugma na pad kuno yang gibati diri nako. Sa sige kuno namong kuyog niya, na-develop na kuno siya nako. Apan ako man kuno mayway kaisog nga masulti niya sa akong gibati. Mao nga karon aniya pilit na akong gidawat ang kamatuoran nga dili na gyud kami. Gawa na gyud mahitabo pa nga mamahimo pang kami. Kay doon na naman siya gihigugma. Para guman na mag-istorya, wa na ko kalikay nga mapato sa akong luha. Tungod dili man di ay nako makadayon ang babae nga may akong gimahal sukad pa sa una. Dili naman di nako mahimong ang kunon ang tao nga may akong gimahal tungod doon na naman kinilaing gimahal. Mao nga, igo na lang ko. Igo na lang ko sa paghandom sa akong pagbati nga duniya nga wa gyud katumanan. Igo na lang ko sa pagpato sa akong mga luha. Ug dili na gyud mahitabo pa nga maangko na ako ang babae nga may tanan alang sa akong kinabuhi. Tungod kay wa na. Lain naman ang nagmahal niya. Ug kana dili na nako mahimong dili na nako mahimong ihatag pa ang akong kasing-kasing at niya. Dili na nako mahimong ihalad niya ang akong kinabuhi. Tungod doon na may laing na nag-iya niya. Doon na may nag-iya sa babae nga akong gimahal o kanaway lain kung di si Karen. Hangtod kanusa. Hangtod kanusa nga daluna ko kining akong kapakyasan. Milabay man ang daghang katuigan. Apan dili gihapon mapapas ang gibating gugma para ni Karen. Padayon kong nagtrabaho karon apan sa gihapon si Karen ang naasa kong kasing-kasing. Si Karen ang akong gimahal. Si Karen lang ang makahatag kalipay sa kong gugma, sa kong kasing-kasing. Ug kung asa man siya karon, unta madunggan niya kining among kaagi sa gugma. Gugma nga wa gid nako mapadayag niya sa permero. Igo na akong gipadayag, uwahi na. Unta madungog niya. Madungog niya kining akong
sugilanon. Daghan kayong salamat DJA kung ugaling mabasa man ninyo kining akong kaagi. Ang nagpada, Rodel. Okay, mga kaigsuunan, mao kato ang kinabuhi ni Kuya Rodel nga gipadala diri sa atong programa sa Baez Love Story. Ug ang kanta nga ba't di mo pagbigyan, cover by Miss Sweet Princess Espinosa. Inga na gid na Kuya Rodel, kung may kapakyasan man, siguro dili pa lang gid karon ihatag sa Ginoo ang para gid nimo. Kay kitang tanan do na magikapakyasan nga may aguman. Apan iniguman unya sa maong kapakyasan, ana-ana ang talipay nahangtod sa hangtod na gyud nga imong bation. Kung napakyas ka man karon lang na. Apan maabot ra gyapon ang adlaw nga ihatag ra sa Ginoo nimo ang imong gipangandoy nga kalipay. O kana tanan dili man na nimo mahimong balibaran kay para imo magita among kalipay. So salamat kayo Kuya Rodel sa imong gi-share nga story diri sa Baez Official sa atong programa nga Love Story sa Baez Channel. Okay no? So dari lang nato kini istiraduhan kini atong programa. Og daghan kayong salamat sa mga padayon nga nagsuporta sa Baez Official, sa mga padayon nga nakasubscribe. Una ta mo biya i-shout out una nato og mayong adlaw si SHP Official, Arben Blind Vlog, Naisyaga YouTube channel, ug ang Amelin Bastasa, Bantayano ni ba YouTube channel, ug ang Sorsogon Vlog kung wala ko masayop no, Analog Coffee Lovers, ug ang Jan Sabati Heart Official, Minute Official, Lorraine May Official, ug ang tanan na lang ang mga nakasubscribe nga wala na ako na shout out. Comment lang mo unya nining ubos sa video aron mahatagan ako og pagtagad ang inyong mga channel no, aron ma-shout out po na ko inyong mga channel. Kining kanta ha, ba't di mo pagbigyan, cover by Miss Sweet Princess Espinosa. Gihimo na to ning background sa atong gibasang sulat karon nga gipadala ni Kuya Rodel nga taga Cebu City. Dili na to masulti ang tinuod nga lugar aron lang pagtabon sa iyang lugar. Yun. Kaya mao may iyang gusto ato lang irespeto, no? So ato na kining paminawon ang kinatibuk ang kanta ni Miss Sweet Princess Espinosa. Og daghan kay salamat Kuya Rodel sa paghatag og pagsalig namo nga mabasa ang imong kaagi sa gugma nga napakyas. Ba't di mo pagbigyan, cover by Sweet Princess Espinosa. Bakit ba hindi pwedeng maging tayo? Ang nais mo ay kaibigan lang ako. Dinamdam ko ng lubos ang mga sinabi mo. Wala na ba akong pag-asa sa puso mo?
sa mga gustong magpadala sa ilang kaagi sa gugma, mga kapakyasan nga dili gyud nila mahimong mahikalimtan, samtang nagapabilin pa ang ilang kinabuhi ining kaliputana. Palihog sulata ka na sa Messenger o gipadala lang kang Ariel Mar Iscaro. Aron sa sunod, ang inyong kaagi na sab sa kinabuhi mo'y mahatagan og pagtagad diri sa Marbaes Love Story. Marbaes Love Story. Diri lang sa Marbaes Official. Patutunayan ko sa'yo